Si Mimi na lang kay gamay. Guys, ready na sila ni Alchel. Manguli na. O balik na may diri puhon guys. Kaya magiging matakanungaw, magiging diri. Balik siya sa yang yutang na tauhan. O sa mga kardo, okay ra? Okay na eh. Bukas lagi kayo na? Asin ka bukas? Gaan naman. Na diha. Ato mami. Isa ka na lang ni Mami dito. Ay, Binoy. Ha? Ibabag ang kana. May butuan Hilo Manila. Okay ra? May butuan. Okay ra? Kawain Manila. Sa man, dito ra sila sakay sa kalsada or Ay, tindog na siya. Ay, pabor ni Nuyo. pabor siya itindog? Hawiran lang na yun. Sa man, dito ra sila sakay sa kalsada? Ay, Isa kayo nga daan. Pasada lang eh. Aghanok na ka, tulong tao ta. Aghanok, basta tulo. Ano lang? Ay, may pat. Ingon na ba sila nga? Paano daw nilang lang? Isibog mo bag. Bala nilang lang. Oban dami ubos me. Ay, gatay. Ikaw pa ba ng nanay? Balik ko rin. Di karsa. Dito na alam di karga ang kuan o. Bag. Sigo? Amin ang bag ni sarang di. Okay naman. Ha? Amin ang nakabag di. Ano, nakaprasta rin na sa kuha. Wala. Yung pala ito. Wala. Kanina na ito na rin. Yung pala din na wala. Ay, guys! Ayaw, buwang tira na. Flat dong. Dili. Gusto mo ng kanina dong? Laylay lagi kayo ng kanina dong. Ugo. Ha? Buwang tuwil. Willy Ayaw ka na. na nalimot yatay. Willy na. Ugo kayo dili kay. Kuwang Will. Na, dili ugak manggot. Isa yung masakay ka naman. Sinagman. Dili, kasakay sa kuha. Kuwang nalugar ito. Dili ka nagsakay din ng pitak. Oh. Itangka ng bag mo itangki. Nagpatumoy manggudsag ka. Dili ka magpatumoy. Paula na lang ko doy. Gano'n magagpaulahi ay. Uy, natangtang ang kuha na yun. Tagdira ayan na bukan. Kasi lak. Ayan na balik. Amin na dapit sa bag. Oh, ayan na balik ni. Ah, di na kayo mabalik. Nabalik na magod siya. Sa kilid ni. Bagili lang. Dilok yun. Malambang motor. Dito ka ni Mami Mi. Bigla pa sakay. Dito ka tangki niya. Naba. Dito lagi ka ni Mami. Kunin mo na yun. Ay, sa gabi ay pag-asyak. Una Mi. Pak Willy nak. Willy tu motor lebih je. Try din. Ya. Si Mimir lagi makarga ni Mami lang. Kasi si Mimir may gaan. Pero siguro ako magkagaan ko. Lugay na po sila mag-uli guys.
Gani guys, delikado dani kung sugat kay gamay ang dalan din kurvada. Ano ang isigat ko na? Tagan na ni agka kuan dani dapitan. Dani pud mi dapitan na disgrasya ni Alan. Dani, di amin na disgrasya. Klaro kayo lang naman. Ay, laos. Alaglaw ito sa kondong. Ay, bultan lang ang motor. Lisod kayo, Nay. Balik ka marking motor ito. Dati parking likod dungo kay Bawal na dia. basig marubingan sa polis. Tapos mga tagbaylo lang. Nanay guys, sabay na. Ginabang. Bye-bye. Ano lang? Paulat sa sila. Paulat na ito rin eh. Guys, saging ni. Saging mo ni, saging. Dili ni siya magtago kay isod sa sako. Nakato kay avocado. Kuha, nag-blender ba? Lami kay ng avocado, labi nag init. Butahan mo guys. Na basi magkuan bato sila ni Mama Lilin. Magkapit dito siya kadali. Nagload mo wala. Wala. Kaya namin mag-load. Pag magbalod po na, iyan mo. Iyan ang mag-load kay dito kay Doro man. Tapos sa yung palit ni David. Sige ka malas ibutasan na ako. Ay na. Kaya na natin eh. Ha? Limi. May pagsi. Limi. Masakay na lang ako. Pwede ka Hindi naman sa paigunin mo. kuya. Wala na. Wala lang. Ha? Kasi magalo. Ini terus mengetahui di dalam ayo. Kaya na ibaso. Kagayan siguro na. Yun, oy. Kagayan na. Ano ha? Kagayan no? Kagayan. Kagayan ako. Bas ka nang bas lang. Wala. Balik lang. Ato na sila guys. Maray ng bagahe sa sulod. Sa ito yung bag nila ko. Ano to? Sakara. Sige na, mabay na. Amping mo. Ito na sila guys. Pagkalaki, ibutuan. Balingwan Central. Unsa? Palit si Relo ng chinelas guys. Nakasakay na sila ni Alchel. Ito ana. Ano ba dyan eh? Oo, ito ana. Aman, agi diha na. Kamigin. Cagayan. One man sila Cebu. Ay, sa Cebu. O to, kung magilig sa Bukol. Sige ka lang. Ano naman ka diha? Dito ra lang oh. Crocs. Nene?
igo-igo. Tara, dito. Nila. Okay ra magud na siya lang. Kamay na ni mo ako. Okay ra. Kamay king dili na Dili ni iso ko. Ikuan yun. Diyan na siya mainat kung na sila. Mainat magud na. Mura na din Tulog kag adlaw na wa na. mura na din kag kabaw na dayon. Ito na yung color na. Hi guys, may gabi na nami sa balay guys. Nakauli na may gikan mi naghapon ni Alchelong ni Cardo. Ako guys, laki. Nalata ko na mamalilim. Mayroon ko yung Naguban mi ni ate unya si Kuan. Ate ug si Mimi dadtura taman ilalilin. Naulanan mi guys. Ay, ulan na ako naman. Grabing ulan. Munang nagsilong-silong. Silong-silong ginagmay. Daw mag-ready na to sa itong panihapon guys kay hapo naman. Naglingaw og kalit akong balay. Wala ay pamukaw nga nay pangapina. Lahira gyud ning maminyo na ta kay matured na gidi ay. Chili. May manok na. May manok dito na yung ikuan pa ni nanay ugatan. Ikaw dito na natin. Ha? Ako na dito. Doon ang uli nga akong mga kuan guys oh. Nanay. Sirilo na uban ni namo pagtugbong. Pila asal mo nung agon. Ha? Sila ka baso? Ay, ako na niyo. Nagpalit sirilo na og kuan. Murang nigdubol. Murang nigdubol tayo nga sa nilas. Yung charger puti na. Muna akong ipalit nga kuan guys sudan liog sa manok. Pwede na sa nurdi. Daw nakatakang na po na itong kalha. Sige na siya na guys. Hiwa si Doydoy sa ahos. Ilanira na natin magpalamak guys. The powder guys. Ito nagtuyo guys. Nakaluto na ko guys. So ready na ang among panihapon. Wala pa ang kanon. Wala pa nakaluto na ibahaw. Doon na po may kapayas. Gihatang ni patay dandan ganina dito sa Kabulakan. Malapit na may dalilin. Panahurot naman sabaw ganina sa udto guys. Kaya daghan ng sabaw. Sige na, dali na mo. Lang. Hindi patang lang. Bito. Ito nga. Alan. Sige na, LG. Dali na. Pulangan ng kutsara isa. Ito ni Mimi. Kaulit mga kasama eskwela ka. Ha? Kaulit mga kasama. Sige na, pre na. Natuloy, is masuk na igulay. Igulay. Pwede? Gina mo na. Pre na lang. And Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this the gifts which you are about to receive from the to Christ, O Lord. Amen. Panihapon. Dahil, hindi ay. Dong, sige na dong. Jadi
Wala na to iska. Aba, aba, aba. Sabi siyang yung dagan ito nga. Di sa mukha na to. Dili mo yung kamera. Nah, gano'n nagkumplensya pa. Saan yung dagan na to, dili kurog. Ayaw daw mo kamera sa iPhone da pundo kida. Ano daw? Ngayon tanay. Liog. Bukan ng kaunod. Liog ng ano. Ayaw, may tanay. Uy, pa. Ang tanyo tanan guys. Ito bata ya. Ito bata. Wise guy. Muna mga wise guy. Tunanay ko na ano. So I just doy. I wise day doy. Ang sunod nila guys. Nay. So ay mire. Ito pa na ako nga. Babayang dia boya pag inaw kay iya pag bispa. Na. Yung mire na galo. Iya pag bispa yo. Ate bawan gapon niya yawa. Ay kita mo nila. Ayo din. Gitarin mo sa harapan talaga at we started with your anday friends habang kamu kan sana yung first lang lagi po gawa si Pili. Ano nga lagi? Yeah. Ano? Sitir po kay ka. Murag lang sitir. Ganda. Ito na. Hago sa Ami. abong naman nila. Hindi na muna. Ito. Ang kuhan kayo, maragpansit kitik na mura na magkuhan na daw ka ng expire na ba? Ayaw ko kanon.